Hello, good evening mga Inday. This is Inday Rona and welcome back to my channel. Yay! So ayan na nga mga Inday, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel tonight. And so ayan na nga guys, before that guys, before tayo salubungin natin ang ating bagong taon at salubungin natin ang countdown mamaya pa yan. So dito muna ako ngayon sa bahay ng silingan. Silingan guys, amo guys, kay simple kay wala Jimmy pagkahanda. So ayan, dito lang ako guys. Mamaya pa sila magpapakain. Istrikta kayo guys, pero ang tagiya. Ano sila magpagawa. Ang tagiya jud guys, na guys, guwapa kayo guys. Unsa imuhang maingon sa upcoming 2021 tomorrow? Ay mamaya di ay. Unsa nga full of positive lang. Positive. Of more of love. Char. Just love. Ayan, mo ni iyahang mama Hawa kay wa kay love. So ayun ang mga Inday, nag-prepare lang po kami guys para patungo kami sa simbahan. Magsisimba kami. Kasama ko yung mga hindi na gaanong layo sa among ang pamilya, si Madam Anan. Nara guys, ipaghipos niya ang mga pan kay basig pangkawaton. Basta wala i-display. Abangan nyo prepare na kayo ang mga prinsesa guys. Gikan pa ng Jakarta. Please follow me on my TikTok. Sa ngalan sanahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Dios mo ay kahayag sa atong dalan. Tultulan ta kita niya sa atong mga agianan. Karon sa kahangturan. Amen. Ngayon, kung sa may angayan natong buhaton sa katapusan adlaw sa tuig. Kining maong adlaw, maghatag ka nato kahigayunan sa paghimo ning mga mahinungdanong butang. Una, magpasalamat kita sa Dios sa mga grasya na atong nadawat gikan kaniya sulod sa nilabay nga tuig. Ang ikaduha, mangayo kita og pasaylo sa Ginoo kun ugaling makahimo kita dili angay sa atong pagkamakasusunod ni Kristo. O ikatulo, maghinulsong kita sa atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Dios o sa atong isikatan. Sa unang sulat ni Juan. Mga anak, tuol na ang katapusan sa kalibutan. Gisuginlan na kamo nga moani ang kaaway ni Kristo. O ganian na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo.
Busa masiguro nato nga doon na gayon ang katapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundo, busa namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailagayon nga sila dili kauban nato. Apan gibubuhan na kamo ni Kristo sa Espiritu Santo. Busa nasayod kamong tanan sa kamatuuran. Gisulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuuran, kundili tungod kay nasayod kamo niini ug nahibalo nga walay bakak nga magikan sa kamatuuran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagbasa sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios sukad pa gayud sa sinugdan. Ang pulong uban sa Dios pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan o walay bisan usa sa tanan nga nabuhat sa nga dili pinagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi o ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, o wala makabuntog niini ang kangitngit. May tao nga ginganlag Juan, nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao, may tungod sa kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron sa pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi sa kalibutan o mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinina sa kalibutan pinagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinoon may midawat ug mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug gipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa mahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit nga nagingon, siya ang akong gisgutan sa pag-ingon ko. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa akong mataw. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan, gihatagan niya walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinagi kang Moises, apan ang grasya o ang makamatuoran miabot pinagi kang Hesukristo. Wala pa kayo tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan. Maoy nagpaila kaniya. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Orasyon Imperatas alang sa kasubaran sa 2019 ng coronavirus.
Diyos among amahan. Diyos among amahan, Pinagod kami kanimo. pidangob kami kanimo Sa among panginahanglan. sa among panginahanglan, Aron sa paghangyo sa imong panalipod. aron sa paghangyo sa iyong panalipod. Batok sa 2019 ng coronavirus. Batok sa 2019 ng Kami coronavirus, kalas na sa daghang kinabuhi. kami kalas na sa daghang Kung kinabuhi, nakaapekto sa kadaghanan. ug nakaapekto sa kadaghanan. Magampo kami sa imong grasya. Nag-ampo kami sa iyong grasya, Alang sa mga tao nga gitahasan. alang sa mga taong gitahasan, Sa pagtuon sa kinaiya o hinungdan. sa pagtuon sa kinaiya ug hinungdan, Ining virus o sakit. niining virus ug sakit, Ug sa iyang pamaagi sa pagtukod. ug siyang pamaagi sa pagtukod. Kaya yung mga kamuto una-una. Iyahing makamuto guna-huna Mga anak sa medisina. sa mga nasa medisina, Na sila makaatiman sa mga masakiton. na sila magatiman sa mga masakiton. Uban ang kahanas o kaghok. Uban ang kahanas ug kaaghok, Ugadto sa panggamhanan. ug ngadto sa paggamhanan, Pribadong ahensya. ug pribadong ahensya, Nga nangita sa kaayuhan. nangita sa kayuhan, Sulban ining katalagman. ug sulbad diining katalagman. Magampo kami alang itong mga natakbuyan. Ampo kami alang natong natakbuyan, Na sila maibalik sa mayong panglawan. na sila mahibalik sa mayong panglawas. Atagi kami sa grasya. Hatagi kami sa grasya, Nga magbudlay alang sa kayuhan sa tanan. na magbudlay alang sa kayuhan sa tanan, Ug sa pagtabang nga itong nanginahanglan. ug sa pagtabang ni adtong nanginahanglan. Kini among gipangayo. Kini among gipangayo, Lagi sa among Ginoong Hesukristo. pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, Nga nagapuyog nagahari. nga nagapuyog nagahari, Uban kanimo. uban kanimo, Kayo sa Espiritu Santo. sa kayosa sa Espiritu Diyos Santo, nga usa. Diyos nga usa, Tungkol sa kahangturan. hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, dalangpanan sa mga Kristiyanos na tanan. Igampo mo kami, San Rafael Arcangel. igampo mo kami, San Roque. igampo mo kami, San Lorenzo. igampo mo kami, San Pedro ig- Calonzo. igampo mo kami. Mangigsoon, dinini ni kasalugan sa pulong sa Dios. Magpabilin unta kita kanunay, kamali na ito no hiniusa, hinaot ang pulong atong nadungog karong takna. Magpabilin dinhi kanato ug mamahimong atong tamdanan sa kinabuhi. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manlakaw kita dihas kalinaw aron sa pagigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kapit sa kahimayan, kaurayang nakita ang salagway na masanakon, bulan o bulan, ang simbahan na niawitan, awit na halagyon, sa tanang Pasko magmalipayon, bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyog sa among mga pagbati. Sagit! Happy New Year! Happy New Year! Please subscribe Beam TV YouTube channel, guys. Fine Dive, please subscribe and don't forget to subscribe me, ha? Rona! Hindi, Rona! Don't forget to subscribe! Yeah! Maluoy po din taon mo. Uy! Ako ang subscriber in taon, boy. Di pa kabuok. Boy, pamalihin mo sa kuha. Happy New Year! Hi everybody! Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayun guys, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Don't forget to subscribe, Pimpin TV and Inday Rona's Vlog. Lagi palo. Yan, yan.